Una nga kung wala pa unta nang kanang sa kanang flood control unta kami unta buhi unta mi kay ang tubig mabantayan unta namo. So ang nahitabuan na pagkuan pagsud sa tubig ang sapa na duha na dira na paingon sa mua. Kay ilang giguba ang sapa kina sila repair. Ilang repair nila giguba nila ang sapa. Giablihan nila ang riprap gipasuhod ang bakho sa sapa kay aron lang ma-repair kuno niya pag sa wala pay kalagkalag giablihan nila niya karon sa pag-abot sa kalagkalag ilang gibiyaan nga abli ang sapa. Usa to flood control kuno to? Oo, sa flood control tong kuan na kayo kung sa pagkuan mo tato nga wa pa tong labli makabantay kita mi nang giyon na gyud. So ilan nagiguba diha? Giguba nila ang sapa kay na sila repair sa atbang. So kung wala lang unta to naguba. Kung wala pa unta nila tunugub makabantay gimi ato kay ang tubig ato mo nanay rin siya sud gid unta. So ang nahitabo ato ang sapa na duha na. Kani wala pa gyunta ng flood control tawa pa nila ablihi gyud kani akong pamilya di ta ni mga matay unta kani mga kani manghod sa akong asawa o kani mga pagmangkon niya og iyang mga apo. Tawagas gobyerno unta nga unta di pa unta ni tabo ning nang kanina nahitabuan ta namo unta din unta ni mao sa muta din sila magpataka guba aning bukid